Kay mga hadlok na kuwata gaan ko ani. Ngani ba? Okay. Guan ning way. Kuwata ni. Ayog dag natay makitang dato ni galakaw-lakaw ani ba? Sus, dili jud ko magduwa-duwa og tulis in tahanan eh. Isa pun tao na magsisuro ning lasang. So na pagtulis ng tao na eh. Ini. Naji tao yung gasisuro na eh. Uy, kini. Dato ining tahanan ni gay. Ikan mo perluloy. Nya. Di kan masih alahas. Nya, wan. Kami chilas. Nya, wala og buhok. Nya, doy pa jirilo. Karga. Biasa siya kaning karsangana. Ito kagway mahitabong dautan ni moron. Nakawa nga. Balik mo agi ni oh. Yung relo, di magpasikuras. Pasang buko. Ano ba yung dagkuhan niya? May magpipilipihan niya ron. Delikado diba na eh. Dapat ko rin pag-mani. Kanibalasa. Swerte na utak eh. Daghan ka po relo bro. Mag-ibo kasi tinururas ni ba? Kanibalasa. Pagka di malasa. Mabung kasi dagayan na eh. Ko ra siguro tulis na palpak. Banta na katawhan na kagit. Hindi ko mo siya. Ket kani agusa asat su 45. Agusa asat su 20. Jadi di situ kan. Jualnya ya. Menjadi sama kan ba? Nasaan? Hold up di bay. Sa? Push up? Hold up di close up. Sa? Up abot mga gap up. Gabulbungol oroy ka. Ikaw ray ngungaw niya. Pagbulbungol oroy ka. Hubo na. Nga na maghuho mo ko. Imo kong ripon? Hoy bungol. Di ko manyak. Mao ambi na imong mga relo og bag. Unsa? Nakay hubag ug wa kay pangilo? Ama, buwang ko nimo. Way klaro ning lakaw man eh. Di malas, way gamit ni. Ay, di malas. Napay bungol akong gitulis. Napay ganiha na slide pa jud ko. Kinuha na slide yapon. Ya, nakatulis sa unta ko pero bungol yapon. Bungol man ta. Nga naman kabay. Ay sig, pangutangan na kay gisapot ko ron. Sige, aras ko rin bay. Ay! Ni wala sa mga gibre. Pagka di masuna na yun ni adlawan eh.
Migo. Oy, Migo. Sige Migo, sunod na pod. Oh, sige. Ano sa pukore kay anong mangita ko karman kay ko sa ba? What's up mga karan? What's up mga karan? Ayaw paglimot sa Like, Share. comment, pag-subscribe para ma-update mo sa sunod ng mga videos. o pag-visit sa notification bell. Salamat mga karan. Bye-bye.